Haleluya. Umari kamo ngagi panalanginan sa akong amahan ug dawatan ninyo ang gingharian ngagi andam alang kaninyo sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan. Nag-ingon ang Ginoo. Haleluya. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni Juan. Sa Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, ayaw kamo kaguol, salig kamo sa Dios ug salig usab kanako. Sa balay sa akong amahan adunay daghang mga lawak ug muadto ako aron pag-andam og dapit alang kaninyo. Kun dili pa kini tinuod, dili ko unta kamo sultihan niini. Og kun atoa na ako didto ug makaandam nagdapit alang kaninyo, mubalik ako ug kuhaon ko kamo aron bisag asa ako atoa usab kamo. Nahibalo kamo unsaon pag-adto sa dapit nga akong adtuan. Apan si Tomas miingon kaniya, Ginoo, wala kami mahibalo kung asa kapaingon, busa unsaon manamo pagkatultol sa dalan. Si Jesus mitubag, ako ang dalan, ang kamatuuran, ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan, kundili muagi kanako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Kining paghandom nato sa mga nangamatay, maghatag nato kadasig o kalipay nga mamatay. Bitaw, di mo malipay, di mo madasig nga mamatay, nga naguna naman dito ang atong daghan kaayong mga mahal sa kinabuhi. No? Ako madasig jud ko og malipay kong mamatay kay magkita na sad ming mamagpapa. Kamo, wa mo mingawa nila. Kamatay na mo. Bitaw. Akong lolo pinangga kay ko ato, akong lolo sahit sa akong mama ug ang akong lola. Ako gyud paborito kayo to kong lolo. Hapit ko to atakiha og sa kalingaw gyud kuno niya nako. Ana, nya sabak-sabakon gyud ko adto niya bisag gamay pa ko mahinomdom gyud ko adto. Sabak-sabakon ko, sigihan ko hatag og pagkaon nga lami. Unya, og mahadlo ko mamatay. Di ko ka kita sa kong lolo balik. Akong iyaan. Kuhaan gyud ko manghod ni mama. Kuhaan gyud ko atong mga bayabas kay pakanon pagka pinanggaa gyud. Unya hadlo ko mamatay nga magkita na mi ato basi gaandam na turog lang mga langit nung bayabas dito. Mao na sa unang pagbasa gihisgutan nga wa pa gani matawo si Kristo, wa pa mo anhi si Kristo sa kalibutan aron isulti ang kamatuoran. Si Judas, usa ka pangulo sa mga Israelita, naghalad na para sa mga patay kay mituo siya nga mabanhaw ang namatay. Nganong nituo man siya, gilamdagan sa espiritu sa Ginoo aron wap agani si Kristo moabot, gisugda na sa Ginoo pagpasabot nga dili ta mga matay. Nakining atong lawas nga gida karon dili ni madugta dinhis kalibutan. Mubalik ra nigtapot sa atong kalag sa espirituhanon nga kahimtang. Tawag natong spiritual body, spiritual existence. Kay kana man gyud atong padulngan. Di man ni temporary ra man Kani ba din temporary ra ni oy? Wagi siguro karong hapon ihatod na sa danguban ngadto sa punerarya. Ngano man? Tungod kay temporary man kani atong lawas, pero doon na ni siya permanente nga kahimtang. Nya unsa man ang permanenteng kahimtang? Inig kabanhaw nato.
Pero duha ka buok ang klases pagkabanhaw mga igsoon. Timan gini. Na ako no'y banhaon aron silutan, naa say banhaon aron lipayon dito sa langit. Mo na duha ka klase sa pagkabanhaw. Tinuod mabanhaw ta, pero duha ka klase. Ang mabanhaw nga tuas langit ibutang, ug ang nabanhaw aron silutan sa impyerno. Dahil karon kamo, kadtong inyo mga ginikanan, mga apuhan, mga kaigagawan nga nangamatay, asa man ninyo gusto silang mabanhaw? Mabanhaw nga tus langit o mabanhaw pa doong sa impyerno? Kinsa dinhi ang nangandoy nga ang akong kaliwat mabanhaw pa doong sa impyerno? Awa, lingi ako na imong tupad. Lingi imong tupad. Pangutan na siya. Pangutan na ingna gusto kang malangit. Ingna. Ni sanong imong pan. Oh, na siya. Wa gi usa na to kinsa gutay gustong impyerno. Pero timan anato ang Ginoo dili sad gustong maimpyerno ta. Unsay iyang gigamit aron malangit kita? Gigamit niya ang iyang gugma. Gugma ang gigamit sa Ginoo. Mao na diri sa atong ikaduhang pagbasa niingon diri si San Pablo sa iyang sulat ngadto sa taga Roma, kinsa may makapahimulag nato sa gugma sa Dios? Muratag ang iyang gugma ba mura gigunitan ta? Di ba kanang maghigugmaay maginunitay man na? No, kasuway mo so na. Ayaw na lang karon nga minyo na mo kay wa na mo gani hinikapay. Pugsuno nakaingkamot nga mohikap no kun minyo na kuno wa man sa ko kasuway ana. Pero nakasuway ko sa una uyab, basta ini kita kupot yun. Ana, arog nindot kayo ikupot ba? Kasuway gani ko ana agbay. Walang madalos akong kamot ngadto padong ana. Ang lain naman karon kay inig agbay dalos dayon. Ngano madalos man isa dangog kayo kay wa man goy tabon. Ang sa spaghetti ra may gibutang dire ana sulob di inig agbay dangog ya kay nang abagas babay ingon sila. Ang ko kasuway ana nga way tabon. Pag agbay na ko suna na may tabon di kay dangog. Karon wa na may hapit tabon dire. Pating dangoga. Ya pag abot sa ubos wa na say hapit-hapit. Oo na, los pa day naong. Nga nung nahisgot man ko. Ano gugma lagi? Gugma ba? Mukupot yun ang gugma. Gunitan kita. Muna, matod pang San Pablo, kinsa may makapahimulag na to sa gugma sa Dios. Tanawa ha? Gatuo kita nga. Kani, di malas kini. Huwag moabot na to. Pero di ni makapahimulag. Iyang gimension diri. Ang kasamok ba? Paraning kasamok ros kalibutan. Kanang kasamok sa inyong pagpuyo, di na makapahimulag nato ang kalisdanan, kanang imong mga trials, imong problema, kanang naputos na kasutang, ana, mao ba na makapahimulag? Di gyapon. Ang paglutos, kanang i-persecute ta, kanang kuralon ang imong agianan, di na kapagion, di na makapahimulag nimo. Ang gutom kanang wa na kay hapit gikaon ana perti na gid mong lisura nataktak pa kas trabaho di gyapon. Ang kakabos hapit ka way balay naalang ka squatter naalang ka sidewalk puyo di gyapon. Ang katalagman kani mga linog kani mga tsunami mga bagyo mura ko toy atong pandiri salmo. O ang kamatayon di makapahimulag. Kaya kay di man makapahimulag bisan ang kamatayon sa ato pa di ta mamatay. Amo na siya ang analysis ni San Pablo. Pero unsa may makapahimulag nato? Hibaw mo? Hibaw mo? Siya sa gwapa mo hibaw no? Ang wa hisguting San Pablo dire ang sala. Kay ang makapahimulag nato mao ang sala. Namuroy sala? Kusga.
Kinsa dinhi ang way sala? O, tanawa. Pulos ta nahimulag ni Kristo. Muna kung mga matay ta karon, peligro kaayo nga mabanhaw ta padong sa impyerno. Apil na nang magsigig rosaryo dinhi. Apil na nang magsigig lektor, salmo, kanang mag-choir, kanang magsakristan, labaw na ning nagbarog-barog dire. Nabitay ningon ako, Pader, nakabasa ka nang naanggit po gina sa YouTube nga katubitang pari nga namatay, nga nabalik na rin. Itong pari bang misyonero bang namatay, nabangga ito yung sakyan niya human, nabuhi ba? Gida ko nung atos impierno, purgatorio, nga to langit. Daghan kuno kaing pari o obispo to ako nos impierno. Insya Pader, naalagi gibutan tinuod ni Pader. Nga, insya wa pa gani kakabasa, ako kang padadaan Pader, arong kakabasa, pero dugay na ko nakabasa na, kulbaan gani ko, napayay. Daghan ko kaing pari o obispo, napagi ko no Santo Papa, natuwa ko no sa impierno, pero giingnan ko no siya siyang anghel o sa Ginoo, ayaw yun isulti angan. Dili ka allowed nga mosultis ngan kay nakailam ko no siya sa uban pero di ko no siya pasultihon kay magubot ta dinhi. Pero ingon ko, siyempre kamura day gusto maimpierno, hasta pare impierno sad sama sad nga kamo gusto mong malangit, kami gusto sa ming malangit, siya arang-arang mo Pader kay duol na mos langit. Inako, kinsa may unang santo sa Pilipinas? Kinsa mo rin ito mga santos Pilipinas? Si San Lorenzo Ruiz o si San Pedro Calungsod. Unsa man na sila? Mga pare? Dili oy. Si San Lorenzo Ruiz, usa ka amahan, usa ka bana. Si San Pedro Calungsod, ulitaw, sakristan. Di ba? Mas dali pa ning malangit kaysa nagmisa. Lagi. Kay mao gyud unang kanang galak lektor diri, mura-mura mo San Lorenzo Ruiz. Nag-alagad sa simbahan ba? Konting ito siya. Kaning sa katuyang role dito sa simbahan, basig sakristan mayor sa to si Juan Lorenzo kay sayo man siyang serve ngadto sa simbahan. Inana. So mas dali pa mong malangit. Kami sanon malangit san mi. Kinsa may makasala. Matod pa ni Kristo, nakatultol mo sa akong adtuan. Yan itubag Dayos Tomas diri sa atong ebanghelyo. Lord, wa man may kibaw ka sa kapadong. Unsaon na mo pagkadumdum sa dalan? Nga niingon des Kristo, ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Kinsay maimpierno kanang musupak sa pagsunod sa kinabuhi ni Kristo. Iya pag yung gisumpayan, walay makaadto sa amahan kundili muagi kanako. Tanan natong pagsupak sa gustong mahitabo ni Kristo ug sa kinabuhi nga gipuy-an ni Kristo, kana makapahimulag nato sa Dios, sa gugma sa Dios. Dili tungod kay ang Ginoo ni hunong og higugma nato, kung dili kita maoy nibuwag niya. Doon na sa nilaing pasumbingay si Kristo, katong ningon siya, ako ang punuan sa paras, kamo ang akong mga sanga. Ang sanga nga magpabilin sa punuan, magsigig pamunga, apan ang sanga nga mahimulag sa punuan, malaya, puniton ug isugnod sa kalayo. Nya unsa may mga kapabilin nato, siya, pabilin mo sa akong mga sugo. Kung tumano ninyo ang akong mga sugo, magpabilin mo diri kanako.
Sama nga ako nagtuman sa mga sugo sa akong amahan ug nagpabilin diha kaniya. Kanang sugo mao ginay makapahimo natong suod kay sa Ginoo. Pananglitan, wa kay bugas unsa may sugo sa Ginoo? Mangayo o mangutang? Nya kanang nangutang, nahimulag na. Pangayo, ayaw pangutang. Parihagod nato din higod. Wa man tay mga kwarta dinhi, pero nganong nakahimo naman ta ning daghan kayong proyekto. Tungod kay nangayo ta. Ang saon man nato pagpangayo, maligyag sila. Halin man sad. Tanawa karong Domingo, di ba nunat sa Tebagong Slat. Nga man say manghatag, nga man say mamalit. Kaya nga naman, ang naay sobra, matod pasad ni Kristo, kung wa sad kay kanang nasubraan sad ka, ihatag po na atong way iya. Aron way nasubrahan kaayo, wa say nakuwangan. Muna ang iyang sugo sa nakuwangan, pangayo. Aron katong dunay sobra, makapanghatag. Wa man sad moingos Kristo, pagpautang kamo. Wow, nade sugo di ay. Pagpautang kamo. Wa panghatag kamo sa mga nanginahanglan. Na siya sugo. Lagot lagi mo na ako. Peligro kay ni mahimulag. Panalitan, gilutos ka. Naitaw nga magsigig lutos nimo, daog-daogon gyud ka unsa may sugo sa Ginoo diha. Higugmaa ang imong kaaway. Iampo nga magmaayo ang lawas adtong na naglutos kanimo. O di ba? Kanindot ana, unyag masuko ka ng mga tawhana. Asa man ka padong? Adto ka sa impierno. Ug mamatay, unsa may sugo sa Ginoo hindi kamatay? Ha? Unsay sugo? Uy. Wa mo kibaw kung say sugo. Uy, naingos Kristo, pagpakamatay mo alang sa inyong mga gihigugma, lay down your life for your friend or for your beloved. Sa ato pa, ang ato di ay kamatayon, muabot unta nga nagsigitag gamit sa atong lawas sa paghigugma sa atong isig katao. Ana, sige, lingian na imong tupad. Ana, ing na magpakamatay ko para nimo. Sugot ka? Ing na magpakamatay ko para nimo. Sugot ka? Na, niya, moingon nga siya, sugot ko. Maimpirno na siya. Moingon masana siya, kung gusto siya malangit, ako sad magpakamatay sa ko para nimo. Nandot ano? Kamo mga asawang niya din niguli sa inyong balay, ingna inyong bana, dong, magpakamatay ko para nimo, sugot ka? Moingon ka, siyempre, sugot yun ko. Aka na, impirnohono na. Ngayon naman, ang saktong tubag, ako sad magpakamatay sa ko para nimo. Nindot kayo no? Aron malangit sa ko. Nya ang resulta, ang bana dili gyud magluib sa asawa. Ang asawa di sad magluib sa bana. Nya manag-uyab, moingon sad sa na ilang tinawaganay. B. Wa mo kasuway ang tawagas unay. Ora ko miluhan man maminaw. B. Magpakamatay ko para nimo. Sugot ka? Moingon sa tong uyab, magpakamatay sa ko para nimo. Kay magsunod gyud ko sa Ginoo. Unya, muhikap to siya dili. Di gyud to muhikap. Kay ngano man, og muhikap siya, mahimulag man siya sa Ginoo. Nya kay magpakamatay man siya, naaday patay nga muhikap. Ang patay muhikap pa na. So ako hikapon ko sa patay, mahaigking tingin ko Di na muhikap ang patay Pasabot ang uyab nga moingon, magpakamatay ko para nimo. Di gina muhikap, dili na mulayog, dili sad na manguot. Patay gud ana ginang kamot ana. Oy, lahi man sila. Linayugay man.
Mao na wa na magpakamatay unsa may gibuhat la, nagpahimos, nagtagbaw sa ilang kaugalingon, nagisupak ang pulong sa Ginoo, gitagbaw ang ilang mga malaway, mga kaulag sa lawas nung kaulag. Mao nay makapahimulag sa Ginoo. Pag-practice gyud patay-patay. Nya kun molihok man ang imong kamot, kinahanglan ang iyang gibuhat sa Ginoo. Nya karon kay minyo man, unsa naman sa isugo sa Ginoo, wa sad mag-ingon nga ay mughikap. Matod pa, dili na mo duha, kung dili usa na lang. Paningkamot yung mahimo mong sikit kanunay. So kamo mga minyo ni aron dinhi iniguli pag inagbayay mo. Testingan nato, ha? Saman wa na mo'y gusto ana. Pag ginunitay Diyos kamot, ana, mao na sikit yun. Bitaw mga igsuon, handomo nato ang mga nangamatay o atong i-offer ang atong kaugalingon o andamo nato kanunay alang sad sa atong kaugalingong kamatayon. Sayod ta nga ang kamatayon dinhis kalibutan dili malikayan, moabot yun apan dili na mao'y tinuod nga kamatayon basta nagsubay ta sa dalan nga mao si Kristo. Nindog ta. Mga igsuon, nagtuo kita sa kahiusa sa mga santos. Masaligon kita karon sa atong mga nga madawat nato ang kabanhawan, busa mapaubsanon kitang moingon, Ginoo patalinghugi kami. Ginoo patalinghugi kami. Nga ang mga sakop sa simbahan dinhi sa yuta dili gayud makalimot sa simbahan nga nagapaabot sa tunayng himaya sa kahingpitan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Nga ang kalinaw ug kahayag ihatag sa mga kalag, ilabi na ni adtong wala gayud makaila kang Kristo niining kinabuhia. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Nga alang ni adtong nag-antos sa nagkalain-laing matang sa sakit, nga makabaton na sila og hingpit nga kaayuhan o kahupayan diha ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalikdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom, isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama o pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Nga ang atong mga santos nga misa ug mga pag-ampo magtabang sa atong mga paryente ug mga higala nga nangamatay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami.
Ginoo, patalinghugi ang among mga pangamuyo nga among gituboy nga kanimo uban sa gugma ug pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.